There is a short, meaningful prayer credited to American theologian Reinhold Niebuhr. The prayer goes like this: God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Nga sa ato pa, Ginoo, ihatag kanako ang kalinaw sa pagdawat sa mga butang nga dili nako kayang usbon. Ang kaisog sa pag-usab sa mga butang nga mahimo nakong usbon. Ug sa kinaadman nga makasabot sa ilang kalainan. Mga igsoon, kini nga pag-ampo nindot kaayo nga pahimangno. Una, angay gyud ta pahinumduman nga dunay mga butang nga dili nato kontrolado ug nga wala tay mahimo, and it's okay to accept that we are human and limited by nature. There are things beyond our control, even beyond our understanding. Hangtod nga dili ni nato dawaton, dili gyud ta magmalinawon. Aron magmalinawon, kinahanglan makatunta sa pag-ingon, Lord, gihimo na nako ang tanan. Ikaw nay magpahiluna sa uban. Ikaduha, ang maong pag-ampo, magdasig nato sa pagbuhat, sa kaya natong buhaton. Ang Diyos naghatag man nato sa lain-laing katakos aron gamiton sa pagpalambo sa kaugalingon, sa katilingban ug sa kinaiyahan. God would like us to become co-creators, co-workers in His vineyard. Ug aron mulambo, kinahanglan maghupot kita ug kaisog, kadasig sa pagbuhat sa angay natong buhaton. Dili maayo na kita magtapol o magpasagad lang tungod kay kini dili maoy gusto sa Dios na mahitabo kanato. O sa katapusan, mga igsoon, ang maong pag-ampo, magdasig nato sa pagpangayo o kinaadman nga maoy labing importante sa tanan. Ang kinaadman maoy magdalag kahayag sa atong kalag, magpatinaw sa atong hunahuna, og magdalag kalinaw sa atong kasing-kasing. Ang kinaadman mao sa kabutang nga madawat lamang nato gikan sa Dios pinaagi sa pag-ampo. The letter of James says, if any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. James 1 verse 5. Mga igsoon, sa pag-ampo, daghan tagbuot pangayoon sa Dios, dili ba? Apan ambot lang kung mangayo ba ta niya o kinaadman. Kasagaran nato, mangayo o kasulbaran sa mga problema, kayuhan sa atong sakit o balatian, trabaho o panginabuhian, kapasayloan o kaluwasan sa atong kalag. And these are all okay. But we should not forget the essential thing to ask: wisdom. Sa unang pagbasa karon, si Solomon, giingnan sa Dios, pangayo nako bisan unsay imong gusto. Labing siguro, usa kini kapagsulay kang Solomon. Buot sa Dios nga sukdon ang pagkatao ni Solomon. Unsa may buot niyang kabuton sa kinabuhi, unsa may importante para kaniya. Kung kita kahaiingnon sa Ginoo, pangayo nako bisan unsay imong gusto. Unsa kahapoy atong pangayoon, no? I'm sure magpanik yun ta. Kay daghantag buot pangayoon sa Dios. Apan ang pangutana, ikalipay bakaha sa Dios ang atong pangayoon niya? Si Solomon miingon, hatagi ang imong alagad ug kaalam.
aron mahibalo siya sa pagdumala sa imong katawhan. Uban ang katarong, kay kinsa may makamando niining daghang katawhan. Wow! Solomon asked for wisdom. Inaadman, dinhi mga igsoon milutaw ang kamapaubsanon ni Solomon. Nasayod siya, adunay daghang mga butang nga kaya niyang himuon. Pero nasayod sad siya nga daghang mga butang nga wala niya masabti ug daghan usab ang dili niya mahimo. Busa na ngayo siya sa Dios ug kinaadman. Gawas sa pagkamapaubsanon, milutaw mga igsoon ang maayong tinguha ni Solomon. Wala siya magunahuna lamang sa iyang kaugalingon, kundili sa kaayuhan, sa katawhan, nga buot ipadumala kaniya sa Diyos. Tungod niini, nahimuot pag-ayo ang Diyos kaniya. Ug miingon, tungod kay kiniman ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo, ug taas nga kinabuhi, o bahandi, o kadaugan batok sa mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangko ni bisan kinsa. Ihatag ko usab kanimo ang wala nimo pangayua. Bahandi og dungog sa tibuok mong kinabuhi sa paagi nga walay laing hari nga ikatandi kanimo. Wow! Kiniunta mga igsoon, makadasig natong tanan sa paghatag og dakong bili sa kinaadman nga magagikan sa Dios. Sa pag-ampo, kinigyod ang dapat natong pangayoon, wisdom. Actually, it's also like asking God for the mind and heart of Jesus. Ngano? Tungod kay sa Jesus man ang naghupot sa kinaadman sa Dios. He is the full embodiment of wisdom. So sa pagpangayo nato sa Ginoo og kinaadman, tabla ra nga atong gipangayo kaniya ang hunahuna ug kasing-kasing ni Jesus. Sakto ang giingon, never mistake knowledge for wisdom, because knowledge only helps you to make a living. It's wisdom that helps you make a life. And we always remember this: God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference.